nagkantidad sa kapin 5.9 million pesos nga proyektong simentadong kalsada sa provincial nga pagabhanan sa Davao del Sur ang formal na nga gi-turnover ngadto sa Matanao Local Government Unit. Ning milabay adlaw, gipangunahan ni Davao del Sur Provincial Governor Yvonne Cagas ang ribbon cutting ceremony tinabungan sa uban pang opisyales og ni Matanao Mayor Eric Agbon og Vice Mayor Hector Siao. Naglangkob sa ipag-turnover mao ang nagkandidat og kapin 2.9 million pesos nga 210 meters nga konkretong dalan nga nagkonekta sa Esupad Bridge og sa sitio Pitong Gatang sa barangay Sinawilan. Laing proyekto sab sa 344.12 metros nga simentadong dalan nga magian paingon sa barangay site sa Kamatsilis ang gi-turnover kansang proyekto nagkadidad sa kapin 2.9 million pesos. Ang proyektong pangkalsada sa Davao del Sur Provincial Government nagtinguwa nga mapahimuslan kini sa kadaghanang residente sa lungsod sa Matanao, pinagisab sa mas luwas og hapsay nga pagbiyahe padulong sa ilang mga destinasyon dungan sa paglambo sa ekonomiya nga bugos usab gipasalamatan sa mga residente. Katropa, kaping healthy dunig latatayan ng collagen ang imong gipakita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Gabalas, XFM News.